Hello mga bata. Ani ana sa takaron para sa pagkat-on sa mga letrang Binisaya. Okay, ako di ay si Teacher Michelle. Kinsa gani akong pangalan? Alright, Teacher Michelle. Okay? Sige, sugdan na nato. Okay ra? O sige, sugdan na nato. Ang unang letra nga atong katunon mao ang A. A. Ang letrang A. Be, maminaw ko ninyo. Patinguga ang letrang A. Usba pa? A. Usba? A. Okay. Very good. So, katulo na to gibalik o patingog ang letrang A. Okay. So, ila-ilahan ninyo ha. Mauni si letrang A. Okay. Sunod. Unsa inyong nakita nga picture diri o hulagway? Usa ni ka alamigas. Ha? Baliko na to. Unsa gani ni? Usa ni ka alamigas. Ato kunong patingugon ang tanang letra sa pulong nga alamigas. Sige. A la mi gas. Alamigas. Baliko na to ha. A la mi gas. Alamigas. Be, kamo kuno be. Sunda ang pagbasa ni Teacher Michelle. Sige, go. Very good. Naminaw gid mo ni Teacher Michelle, no? Sige, ato na pong sination ang sunod nga letra. So, balikon ko, unsa gani ni nga letra, mauni ang letrang very good, ang letrang A. Sunod. Ang letra nga sunod na tong katunon, mao ang letrang B. B. Or ang letrang B. B. B, kamo kuno B, patinguga ang letrang B. Katulo ha, katulo patinguga ang letrang B. Sige, usa. Very good. Duha. Very good. Tulo. Okay, hinumdumi na ha, mauni ang letrang B. Okay, unsa inyong nakita diri nga picture o hulagway? Mauni ang usa ka baso. Mauni ang usa ka baso. Okay? B. Ato kunong sination ang tingog sa pulong nga baso. Ba so. Baso. Baliko na to. Baso. Baso. Baliko na to. Baso. Baso. Sige kuno be. Kamo, patingugan ninyo ang pulong nga baso. Katulog yapon ha. Sige, go. Usa. Duha. Tulo. Very good. Naminaw gid mo tarong ni Teacher Michelle. Nalipay ko ana mga bata. So, mupadayon ta sa sunod nga letra. Unsa gani ni balik mga bata? Mauni ang letrang B.
Very good. Sige, padayon ta. Sunod nga letra, mao ang letrang D. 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 Okay? Sige ko no. Patinguga balik ang letrang D sa makatulog. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good! Okay. Karon, unsa maning hulagway nga naa diri o picture? Usa ni ka dalunggan. Unsa gani ni mga bata? Usa ni ka dalunggan. Sige, ato kunong sination ang pagbuak-buak sa pulong nga dalunggan. Sige. Da-lung-gan. Balik ko na to ha. Da-lung-gan. Dalunggan. Balik ko na to. Da-lung-gan. Dalunggan. Sa makausap, da-lung-gan. Dalunggan. Okay? Sige ko no, kamo patinguga ang mga tingog sa pulong nga dalunggan. Katulog yapon ha. Sige, ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Okay. So mga bata, unsa gani ni balik nga letra? Mauni ang letrang D. Okay, ayo nagkalimti ha. Timan-igi na ang letrang D. Sige. Sunod na pod nga letra, mao ang letrang E. Balik mga bata, unsa ni nga letra? Letrang E. Balikon ako, mauni ang letrang E. Sige kuno. Patinguga kuno ninyo ang letrang E. Katulog yapon ha. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang E. So, mauni ang usa ka hulagway o picture sa usa ka eskwelahan. Balik ko na to. Eskwelahan. Okay. Atong buak-buakon pagbasa ang pulong nga eskwelahan. Eskwelahan. Balikon ako. Eskwelahan. Eskwelahan. Balikon ako. Eskwelahan. Eskwelahan. Be, kamo kuno be. Patingugan ninyo ang pulong nga eskwelahan. Sige, katulog yapon ha. Ready? Go! Duha. Tulo. Very good! Okay. Mga bata, unsa gani ni balik nga letra? Mauni ang letrang E. Atong balikon, mauni ang letrang E. Okay. Sige. Atong katuno na pod ang laing letra. Ang sunod na tong letra mao ang letrang G. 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 Sige, kamo kuno, patingugan ninyo ang letrang G.
Katulog yapon ha. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good! Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang G. Okay. Ang hulagway diri nga naa sa picture or hulagway sa picture diri kay mao ang usa ka gulay. Again, unsa gani nga hulagway or picture? Gulay. Okay. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulo nga gulay. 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 Balikon ko. Gulay. Gulay. Balikon ko. Gulay. Gulay. Very good. Sige. Kamo nasad kuno ang akong paminawon. Katulog yapon ha. Ready? Go. Usa. Duha. Tulo. Very good. Okay. Unsa gani ni balik nga letra mga bata? G. Very good. Ayaw na kalimti ha. Sunod nga letra natong katunon mao ang letrang H. Muraratag ng upaw. H. H. Okay. Kamo kuno be, patingugan ninyo ang letrang H. Katulog hapon ha. Ready? Go. Usa. Duha. Tulo. Very good. Okay. Unsa maning hulagway or picture nga inyong nakita dire? Usa ni siya ka hagdanan. Unsa gani ni nga hulagway? Usa ka hagdanan. Sige, ato kunong buak-buakon pagbasa ang hagdanan. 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 Balikon ako. Hagdanan. Hagdanan. Utrohon ako. Hagdanan. Hagdanan. Sige, kamo kuno'y basa. Katulog yapon bisaha ha. Ready, go. Usa. Balik. Kaduha. Katulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang H. Okay. Lain na sang letra atong katunon mga bata. Mauni ang letrang I. Okay? Balikon ako. I. Sa pag-usap, I. Okay. So, mauni ang letrang I. Sige kuno be, kamo, patingugan ninyo ang letrang I. Katulog yapon ha. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good! Okay. Ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, mauni ang usa ka itlog. Sa pag-usap, usa ni siya ka itlog. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulo nga itlog. Itlog. Balikon ko. Itlog. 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 Sige ko no be. Basahan ninyo og katulo. Ready? Go! Usa.
duha, tulo. Very good. Ayaw kalimti mga bata ha. Mauni ang letrang I. Sige, magkat-o na po taglaing letra. Ang sunod ka letra nga atong kat-unon, mao ang letrang K. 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 Sige kuno, kamo, patingugan ninyo og katulo ang letrang K. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang K. Karon, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, usa ni siya ka kasing-kasing. Balikon ko, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, mao ang usa ka kasing-kasing. Sige, atong buak-buakon pagbasa ang pulong nga kasing-kasing. Ka-sing, ka-sing. Kasing-kasing. Balik ko na to ha. Ka-sing, ka-sing. Kasing-kasing. Balik ko na ko. Ka-sing, ka-sing. Kasing-kasing. Sige ko no be, kamo, basahan ninyo o katulo ang pulong nga kasing-kasing. Ready? Go! Usa! Duha! Tulo! Very good! Ayaw kalimti mga bata, mauni ang letrang K. Okay, lain na sa niya litra. Mauni ang letrang L. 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 Okay, kamo kuno. Patingugan ninyo ang letrang L sa makatulo. Ready? Go! Usa. Tulo. Usa. Duha. Tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang L. Karon, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, mao ang usa ka lamisa. Again, ang hulagway nga naa sa inyong atubangan or picture, mao ang usa ka lamisa. Atong patingugon ang matag litra o matag tingog sa maong pulong. La, mi, sa. Lamisa. Balik ko na ko. La, mi, sa. Lamisa. Sa pag-usab, la, mi, sa. Lamisa. Sige, kamo kuno be. Basahan ninyo ang pulong nga lamisa sa makatulo. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Okay. Ayaw kalimti ha. Unsa gani nga letra? Mauni ang letrang very good. L. Okay. Magkat-o na po taglaing laing letra. Ang sunod nga letra ng atong katunan, mao ang Okay. So, kamo kuno be, patingugan ninyo ang letrang
sa makatulo. Ready? Go! Usa, duha, tulo. Ayaw kalimti si letrang Okay? Okay. Sige. Mauni ang usa ka hulagway or picture sa usa ka mais. Again, mauni ang hulagway sa usa ka mais. Ato kunong patingugon ang matag litra sa pulong nga mais. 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 Sige kuno, kamo kuno patingugan ninyo og katulo ang pulong nga mais. Ready? Go! Usa, duha, tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang Sige, sunod na sad nga letra. Ang sunod nga letra nga atong katunon mao ang letrang Okay? Kamo kuno, patingugan ninyo og katulo ang letrang Ready? Go! Usa, duha, tulo. Very good. Mauni ang letrang Karon, ang hulagway nga naa sa inyong atubangan o picture mauni si nanay. Balikon ko, mauni si nanay. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulong nga nanay. Nay. Nanay. Nay. Nanay. Balikon ko, nay, nanay. Okay? Kamo kuno be, basahan ninyo ang pulong nga nanay sa makatulo. Ready? Go! Usa, duha, tulo. Very good. Mao kini ang letrang Okay. Sunod na pud nga letra. Ang sunod nga letra nga atong katunon mao ang letrang O. Okay? Again, mauni ang letrang O. Sige kuno, kamo, patingugan ninyo og katulo ang letrang O. Ready? Go! Usa, duha, tulo. Very good. Again, mauni ang letrang O. Ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, mauni ang usa ka orasan. Balikon ko, mauni ang usa ka orasan. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulong nga orasan. San. Orasan. San. Orasan. San. Orasan. Sige kuno, basaha na pod og katulo ang pulong nga orasan. Ready? Go! Usa, duha,
Tulo. Very good. Ayaw kalimti mga bata, mauni ang letrang O. Sunod nga letra natong kat-unon, mao ang letrang P. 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 Again, mauni ang letrang P. Kamo kuno, patingugan ninyo o katulo ang letrang P. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ang hulagway o picture nga naa sa inyong atubangan, mauni ang usa ka payong. Again, mauni ang usa ka payong. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulong nga payong. Pa-yung. Payong. Pa-yung. Payong. Pa-yung. Payong. Kamo kuno, basahan ninyo og katulo ang pulong nga payong. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang P. Ang sunod nga letra nga atong kat-unon, mao ang letrang R. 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 Pwede sad kaning patingugon nga R. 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 Bisan asa ng tinguga, sakto. Okay? Sige kuno. Pagpili lag usa ka pamaagi sa pagtingog sa R, pwedeng R, pwedeng R. Sige kuno. Balika og katulo. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again, mauni ang letrang R or R. Okay. Ang hulagway o picture nga naa sa inyong atubangan, mauni ang usa ka regalo o regalo. Again, ang hulagway nga naa sa inyong atubangan o picture, mauni ang usa ka regalo o regalo. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang regalo. Re-ga-lo. Regalo. Re-ga-lo. Regalo. Kamo kuno, patingugan ninyo og katulo ang pulong nga regalo. Ready? Go! Usa. Very good. Duha. Tulo. Okay, very good. Ayaw kalimti, mauni ang letrang R o R. Ang sunod nga letra nga atong kat-unon, mao ang letrang S. Samara sa usa ka tingog sa halas. S. Again, unsa ganini? Mauni ang letrang S. Okay. Ang hulagway nga naa sa inyong atubangan o picture, mauni ang sabon. Again, ang picture or hulagway nga naa sa inyong atubangan, mao ang sabon.
Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulong nga sabon. Sa bun. Sabon. Sa bun. Sabon. Sa bun. Sabon. Sige kuno be, kamo, basahan ninyo og katulo ang pulong nga sabon. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Okay. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang S. Sige kuno be. Nakalimot si teacher. Basaha ko ninyo og katulo ang letrang S. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang S. Ang sunod nga letra nga atong katunon, mao ang letrang T. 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 Again, mauni ang letrang T. Sige kuno, patingugan kuno og katulo ang letrang T. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ang hulagway nga naa sa inyong atubangan, mao ang usa ka tulay. Again, ang hulagway o picture nga naa sa inyong atubangan, mao ang usa ka tulay. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang pulong nga tulay. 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 Balik ko na to. Tulay. Tulay. Balik ko na to. Tulay. Tulay. Sige ko no. Kamo, basahan ninyo og katulo ang pulong nga tulay. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again, mauni ang letra nga T. Ang sunod nga letra nga atong katunon, mao ang letrang U. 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 Ayaw kalimti ha. Mauni ang letrang U. Sige kuno be. Patingugan ninyo ang letrang U o katulo. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again, mauni ang letrang U. Ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, usa ka unlan. Again, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, usa ka unlan. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang unlan. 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 Sige kuno be. Basahan ninyo og katulo ang pulong nga unlan. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again mga bata, mauni ang letrang U.
Ang sunod nga letra nga atong kat-unon mao ang letrang W. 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 Again, mao ni ang letrang W. Sige kuno, patingugan kuno ninyo og katulo ang pulong nga letrang W. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan, usa ka wati. Again, ang hulagway o picture nga naa sa inyong atubangan, usa ka wati. Atong basahon ang pulong nga wati. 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 Sige kuno be, patingugan ninyo ang pulong nga wati sa makatulo. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again mga bata, mauni ang letrang W. Ang sunod nga letra nga atong kat-unon mao ang letrang I. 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 Again, mao ni ang letrang I. Sige kuno mga bata, balika kuno og basa sa makatulo ang letrang I. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Ang hulagway nga naa sa inyong atubangan mao ang usa ka yuta. Again, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan usa ka yuta. Atong buak-buakon pagbasa ang yuta. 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 Again, yuta. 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 Sige kuno, basaha ko ninyo og katulo ang pulong nga yuta. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again mga bata, mauni ang letrang I. Ang sunod nga letra nga atong kat-unon mao ang letrang Again, mauni ang letrang Sige kuno, patingugan ninyo og katulo ang letrang Ready? Go! Very good. Again mga bata, mauni ang letrang Ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan mao ang usa ka ngabil. Again mga bata, ang hulagway or picture nga naa sa inyong atubangan mao ang usa ka ngabil. Ato kunong buak-buakon pagbasa ang ngabil. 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 Balik ko na to. Ngabil. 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 Sige ko no.
Basaha og katulo ang pulong nga ngabil. Ready? Go! Usa. Duha. Tulo. Very good. Again mga bata, mauni ang letrang Okay, so mao na kini ang pinakatapusang letra nga atong makatuunan sa alpabetong Binisaya. Hinaut-unta nga nakakatun mo sa mga alpabeto nato ug ayaw kilimti kaniha. Tun-i kini sa balay. Daghang salamat mga bata. Kini si Teacher Michelle. Magkita unya tagbalik. Bye-bye!